Hello mga kaigsunan, maayong hapon, maayong adlaw, or maayo bang gabi alang kanimo sa atong mga OFW nga mga higala. Welcome sa atong channel God's Mission TV. So nini nga oras mga kaigsunan, gusto kong budasig kanimo. Isgutan nato unsa ba ang pagpangalagad sa Dios. Alang kanimo ang pagpangalagad sa Dios, igo na ba nga musimba ka? Igo na ba nga naa kay pag-ampo? Igo na ba nga daw usahay lang ka makabasa sa Bible? Imo na bang paminaw nga ngalagad ka sa Dios? Buot kumudasig kanimo karon, unsa ba ang pagpangalagad sa Dios? Makaigsunan ang pagpangalagad sa Dios, usa kini ka kinabuhi nga sa matag adlaw nagkinabuhi ka diha sa Dios. Mingon si Pablo, alang kanako ang pagkinabuhi diha kang Kristo. Na ang pagpangalagad sa Dios makaigsunan, matag adlaw imong gitinguha ang imong kinabuhi naa sa Dios ug dili na ikaw ang nabuhi. In other words, sa matag adlaw sa imong ginahuna, sa imong pagbati, sa imong gibuhat sa tanan nimong lakaw, ang imong kinabuhi naa diha sa Dios. Naa kay kahadlok sa Dios, naa kay tinguha sa Dios. Labaw sa tanan, ang pagpangalagad sa Dios makaigsunan, mao ang paghigugma sa imong sikataw. Mao ang pagpasaylo sa nakasala kanimo. Mao ang paglikay makaigsunan sa mga butang nga dili kahimutan sa Dios, sa mga bisyo, sa mga butang makaigsunan kalibutanon. Labaw sa tanan makaigsunan, mao ang pagpangayog pasaylo sa Dios sa imong mga kaligut-gut sa imong kasing-kasing. Na ba kay gipangdumtan, na ba kay mga tao nga wa nimo gipasaylo. Ang pagpangalagad sa Dios makaigsunan, sa matag adlaw imong gitinguha nga si Kristo mao'y nabuhi nimo. Talking about Christ, Christ himself is the love of the Father. Jesus is the picture of God's love. Jesus is the demonstration of God's love. So kung si Jesus makaigsunan ang nabuhi nato, si Jesus na ang nagpuyo nato, si Jesus na ang naghari kanato. Now, ang atong pagpangalagad mao ang pagkinabuhi sama kaniya. In other words, makaigsunan, ikaw nga klase nga tao, mahinulsulon, mahigugmaon, manginatagon, mahigugmaon sa imong sikatao, og mao ka na ang pagpangalagad sa Dios. Og tungod niya na makaigsunan, sa imong pagpangalagad, naa nimo ang imong desire sa pagsimba sa Dios. Desire sa kanunay nga magtawag sa ngalan. Muday kanya, magbasa ka siyang pulong, musimba ka. Og mao ka na ang kinabuhi makaigsunan nga pagpangalagad. Tungod kay dili ta sama sa gisgutan ni Jesus mga taong tigpagkaron ignon. Nga buutan sila at ubangan sa tao. Pero makaigsunan, ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios naay nakakita nimo sa waha tungod kay imong konsensya makaigsunan. Ang imong konsensya clear diya sa Dios. Ang imong konsensya hinlo diya sa Dios. Limpyo diya sa Dios. Tungod kay ang pagpangalagad makaigsunan, ang imong gitinguha na ikaw na ay kahadlok sa Dios. Na kay kahadlok sa Dios. Matod pa sa pulong sa Dios makaigsunan, nga ang tinuod nga dunay kahadlok o pagtahod sa Dios, mao gayud ang paglikay sa tanang pagkadautan. Mao ang pagdumot sa pagbuhat og nga kaurasan ni nga kahaponon. Ako magadasig kanimo. Padayon sa pagpangalagad sa Dios. Kung sa imong tan-aw karon nga ang imong pagpangalagad sumala sa imong nadunggan karon, dunay kulang. Mao kini nga oras i-align nimo imong kinabuhi. Tungod kay ang tinuod nga pagpangalagad sa Dios dili lang taman sa imong pagsimba. Ang tinuod pagpangalagad sa Dios makaigsunan, ang pagbaton sa pagkamahinulsulon nga kasing-kasing, ang pagkamahigugmaon sa imong isikatao, ang pagpasaylo sa mga taong nakasala kanimo, ug ang pagbuhat sa tanang giilang maayo ngadto sa mga tao, labi na sa mga taong naikaligut-gut nimo, sa mga taong suko kanimo. Apan ikaw makaigsunan, kasing-kasing ka na dunay gitawag og peacemaker. Ikaw ang mo-initiate sa mga tao makaigsunan nga maestablisar nimo ang maayong relasyon ngadto kanila. So makaigsunan ining kapunon, salamat sa iyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin kanimo nga akong mga pagampo nga gikan karon ang imong kinabuhi maestablisar diha sa Dios sa usa ka maayong relasyon
sa usa ka pagtuo makaigsunan nga kahimut-an sa Dios. Pagtuo nga mohatod kanimo sa pagkamatarong. Kay ang pagkamatarong makaigsunan nga gikan sa Dios tungod ni sa imong pagtuo. Naunsa man ang imong pagtuo, ang imong pagtuo makaigsunan naka-founded diya sa iyang pulong. Ang imong pagtuo nga sa Jesus ang imong Ginoo, sa Jesus imong magluluwas, sa Jesus ang dalan kinabuhi kang kamaturan. Maunay pundasyon sa atong pagtuo. Ang pagtuo nato makaigsunan nga wala na lain nga atong dangpan ug manluluwas, mao lamang si Jesucristo. So nining kahaponon, ang Dios magapanalangin kanimo ug imong panimalay, unsa man imong trabaho matag adlaw, unsa man imong mga transaksyon, ang Dios makahimo, ang Dios gamhanan, ang Dios maluluyon, ang Dios kahibulungan, ang Dios makaigsunan matidud-anon, musuplay, mutubag sa atong mga pag-ampo, muayos sa imong balatian, muhatag kalinaw, musulbad sa atong sitwasyon, sa atong mga trabaho, sa atong pamilya, negosyo, unsa ba ang imong sitwasyon karon ang hinahanglan kag tabang, ang Dios mutabang kanimo. Ang Dios buhi, nakakita siya kanimo, siya naminaw sa imong mga pag-ampo. So dalaygon ang Dios, makaigsunan gihigugma ka sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanato. Welcome sa atong channel. Ayo kalimot sa padayon sa pagbisita sa atong channel. Kung wala pa ka nakasubscribe, palihog ko makaigsunan sa imong suporta, pinagi sa imong pag-subscribe sa atong channel aron nga updated ka sa sunod nato nga mga video. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw. Bye-bye.